magstay for one night. Ang name dere guys is Desert Stay Homestay for 1 day and 1 night. So dere guys. So kani dere guys, kana mga kwarto sa diha sa baba. Kwarto. Kani mga living room niya. Kana living room. So dere guys, mahi na po siya dere. Pwede ra ka dere mo abi. Ana po ilain na kwarto dere. So nindot kay siya guys, oh, overlooking na ay dagat. Na siya dagat, na ang dagat rin makita. So yung style kay LR jud kayo. LR kay yung style ni sa nawa. Daghan kay mga sagbot. Bisan pag way aircon kay bugnog gid siya kay tungod sa mga sagbot nga gituyo jud siya og kanang pakapot ba. So diri kay ang angat bangat. Kwarto guys. Ano mga kwarto din guys. Dayon naapod sila yung mga books. Dayon na sila guest book ba then insay mo hang ika need mo human ka diri stay human sa imong homestay diri pwede ka makasuwat sa imong mga comments sa imong ika-istorya sa imong pag stay diri sa ilang lugar. Ano lang CR cute ka yellow. Gawas ka guys, gawas ka. Okay. So, very good yun guys, dire. Hangin kayo. Dagan kayo sagbot sa gawas. Hala. So, pwede ka dire kabuntag, maglingkod, magkuhan ka sa sunrise. So, mo ni siya guys. So, diri may magstay for 1 day and 1 night. Mo ni siya diri sa gawas. Rapod ka dali mag-standby nag-light table sa gawas. So mo ni siya yung ang gawas ay lang kuan guys, homestay. So mo ni siya dali gitawa guys o desert style homestay.
Ito siya mga decoration ng mga kitchen. So, dito kwarto sa ito siya. Yan dito kayo siya tanawin sa bawat ko. Diri sa gawas sa ilang homestay guys na ay pwede maagian padulong sa dagat guys. So mga tutang dagat okay. Mga tuta sa dagat. Okay guys, ano siya dahil padulong sa dagat. Ni hadlok ba diri agianan. Okay, ma. Kapit na ta maabot guys sa dagat. Na ilang dam guys. Alam, mulupad ni ron. Tara. Ida. Persada din ito ri. Naara. Ay, before tiri ba? Ala, naara guys. Dagat na siya. Hello, very good turay. Before tiri ya? Ayo. Guys, dagat na siya diri guys. Before, yeah, I know. So guys, dagat na siya. Hey, ma. Moto siya guys. So moto among gistihan guys.
Thank you for watching guys. See you in my next video.